Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi kinatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, pizza 20 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Karon din no, ni ana sa ilaing sugilano no, nga bagong bayani, o sa dili pa di ay, shout out dahil ko no, kang Sherpan, Sherpan. Salamat kayo idol no, sa pagsubaybay no, sa bagong bayani, o uban akong gipang-upload yung mga sugilano nga gikan sa aring drama. Salamat kayo no. Pasensya dahil no nga ang kini karong nasugilano no ni Sammy, dili ni siya marag naikuwang no. Dili kompleto, pasensya kayo no, mga ko ninyo gamay nga dispinsa nga dili ni siya buo. Naikulang na siya no nga duha ka part. Pasensya kayo no nga kulangan siya. Pero ako na siyang gi-upload sa kulangan, pasensya na kayo no. Ang sender dahil karon no si Sammy. Masa na siya ka OFW sa California. Sa iyang pagpunarabaho sa California, okay man. Wala problema no. Maayo iyang pagpunarabaho sa gawas, sa nasod, sa California. Ang wala niya madawat no nga nahibaluan niya nga naa siya'y duha ka anak no nga ang isa bayot, nga ang isa nabuntis. Parang wala niya madawat nga ingunahan na ang mahitabo sa iyang duha ka anak. Bayno, ubani ko ninyo no sa pagpaminaw no sa sugilano ni Sammy o sa ka OFW no sa California. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong suking paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Sammy. Kaluis sa Ginoo, na-hired ko Priscilla o gisugdan dahil ang akong training. May gani kay Pinoy Rasad ang nag-train ka na ako. Ako dahil kining kibalita sa akong pamilya. Magpursige sa pagpaningkamot. Yes. Alang kini ninyo ang akong gibuhat. Let's celebrate. Magsuko ng work si Papa. Yay! Papa! Love you, Pa! Thank you, Lord. So, kamo, Claire and Bong, pagtarong mo sa pag-skwela, ha? Oo. Oh, kay inig high school ninyo, private school na mo ipa-enroll. Oh? Hasta na sa college. Yes, Papa. Magtarong git ko. Ako sad po, ako sad. Promise. Promise po. Good. Promise, oo. Thank you, mga anak. Og ikaw, Han, kumusta man ka? Busy og panahi. Daghan kaayo ni Good. Unya, next week na kuhaon. Maong ako ning gihangyo ning imong mga anak ay ngamutabang og panglimpyo kay wa man sila'y klase. Og ako, mag-focus lang una ko sa pagpanahi. Hapit na ro ba ang fiesta diya sa Baguio? Aligre na sa diya. Maogyod pa. First time nga wa ka diri nga magfesta diri sa Baguio. Okay lang, Han. Usbo na ko. Para ni Sa kaugmaon sa atong mga anak. Uy. Congrats, Sam! Sabi ni boss, excellent daw performance mo. Nakita niya ang work ethics. Ang galing mo daw. So, hindi siya nagsisisi na ikaw ang ginawa niyang OIC sa position ko noon. Umuwi ako sa Pinas. Buti na lang ikaw naging trainer ko, sir. Hindi pa. Wala ako ngayon dito. Hindi ako magaling. Joker ka din ano? By the way, approve na yung vacation leave mo. Oh. So, paano ba yan? Makakapagbakasyon ka na sa Pinas. Wow. Talaga? Oo nga. Ayaw mo? Oh, yes. Thank you, Sir Vic. Makakasama ko ng pamilya ko. Hello, Han. Magkaulit na ko, Han. Na-approve ang akong vacation leave. Mao ba? Thank you, Lord.
Malipayon kay ko nga na-approve ang akong vacation leave. O excited na kay ko nga makauli sa Pilipinas kay gimingaw na ko sa kong pamilya. Oh, Han! I miss you, Han. I miss you too. Hi, Papa! Thank you na uli na ka! Papa. Mga anak, Papa. ikaw kay ko ninyo. Papa. Pagpipod kami nga po kain naman po. Let's go. Mga on sa tab. Before ta manguli sa ato. Yay! Imong pasalubong, Claire. Wow! My favorite Mickey Mouse dress! Thank you, Papa! Welcome. And for you, Bong, Oh, what's that, Papa? Lightning McQueen car. What? Di ka ni? Mao Ah. yung paborito. Oh, Nga nung murag, wa mo ka ma-excite. Niya pa, robot. robot. Oh, thank you, Papa. Thank you po. Bong, nak. Okay lang ka? Nak, are you not happy sa pasalubong ni Papa? Ha? Happy man. Happy ko no. Happy. Pero sad ang face. Happy, oy. Wa ka ma-happy, Bong? Ano man? Di na gud kapugnan. It's time to go back sa California. Back to reality na sad si Papa. Amping ka, Papa. Take care, Papa. Yes, mga anak. Sige na, Han. Take care. Malate na unya kasi mong flight. Amping ka, ha? Tawag dayon kung maabot na ka dito. I love you. I love you too. I love you, mga anak. Diba? Bye. Paspas kayo ng labay ang panahon. Dagko na nga tong mga anak. College na. Dali aras, ha, Han? Maugyod. O until now, kaluoy sa Ginoo. Maayo ra gihapon imong trabaho dihaan. Di dako na sa imong sweldo. Og mao hinungdan nga nakapatukod ta og kaugalingon nimong dress shop diha sa ato sa Baguio. Salamat han ha. Kaluoy sa Ginoo maayo ra man sad ang dress shop nato dirihan. Kana tungod kay naa ka nga ni suporta nako. Siyempre, para kang kinsa man ning akong paningkamot diri. Para ninyo mani. Og usa pa, aron do na kay diversion ba. Makahupay sa kamingaw nako. Uy. Sungugan gyud o. Kay ngano ikaw, waday kuno kami nga wanako. Oh, mingaw kay uy. Nga dagungwa. Aw lagi. Tuod di ay han. Ting bayad na sad sa school sa mga bata. Dagko ra bagbayranan si Claire han. Expected naman na. Nursing ba nang iyang kurso? Okay ra na, Han. Unya, si Bong sad. Ting exam na sad nila. Bayra na sad. Ayaw kaguolan na, Han. Magpadara ko. Nana ko'y giandang parana. Pagkaswerte, gid sa akong mga anak. Nga nakaamahan og kugihan. Kinsa tong nikatawa, Han? Samtang nag-video call me ni Pamela, nakabati mi og katawa. Binayot nga katawa. Natingami og diingikan ang katawa. Kaluis sa Ginoo, maayo ra gyud ang akong pagpanarbaho sa California isip usa ka construction engineer. Nang labay ang katuigan, kadaghanan sa ko makauli sa Pilipinas. Hangtod nga nag-college na ang akong mga anak. Samtang nanawa ko sa akong asawa, doon namin napati nga katawa. Ug maraka ni katawa sa usa ka bayo. Ngura lagi itong bayot. Naibayot niya sa ato?
Ha? Bayot? Oh, bayot mo to nga katawa, di ba? Wa may laing tao diri, Han. Kami raman si Bong kay nilakaw man si Claire. Mao ba? Oh, sa ato ba, kang buong tong katawa? Kabayot ko na tong katawa. Sam, Si buong gid ka tong nikatawa nga ako napati. Ug siya magani. Kalain ba? Murag. Di mao da. Di mao. Di tingali. Basinog nakig-video ko lang. Ug sa iya tong kaistorya ang mong katawa. Mao. Sakto. Sa iya lang tong kaistorya. Ay. Sammy, Ma? Good morning. good morning. Ay, ganihara kong nakabantay nimo. Murag lawom ka man kaayo og gihuna-huna. Murag, malungag ang sawg og tinutok nimo. Is there something wrong? Wa, ma. Are you sure? Okay ra ka? Okay ra ko, ma. No worries. Lagi ha. Katawan na kape, ma. Ay, salamat nak. By the way, kumusta man ang imong trabaho? Okay ra gid kayo, ma. Smooth ra gid kayo. Kaluis Ginoo. Ay, praise God. Here. Yang imong coffee, ma. Thank you. Ay, kumusta ang imong pamilya sa Pilipinas? Ang akong mga apo. Okay raman sila, ma. Si Pam busy sa iyang dress shop. Well, that's good. Unya, kumusta man ang dress shop? Mayor man ang dagan sa iyang gamayng business nga dress shop, ma. Si Claire, okay rasad. Si Bong, medyo nabala ka ko, ma. Sayo sa buntag, nakasultihan ay mini mama sa kusina samtang nag-breakfast me. Nangmusta siya sa akong trabaho, sa akong pamilya. Ako siyang giingnan, nga okay raman. Sibong lang, medyo nabalaka ko sa akong anak nga lalaki. Nabalaka ka ni Bong? Kay nga naman, nagpabadlong sa school? Nagpabadlong sinahan? Wa man, ma. O niyo, sabi problema nga nabalaka ka man kang Bong. Nagbisyo? Ha? Wa mo, eh. Nyaon sa malagi problema ni mo ni Bong. Di magid siya problema, ma. Nabalaka lang ko. Sige, ma. Maligo na ko kay mo duty na ko. Excuse me. Take care, nak. I will, ma. Thank you. Nga naman kahato siya. Hey, Sam. Oh. Are you alright? Yeah. I'm fine. Sure? Parang kasing nag-imagine sa asawa mo. Parang namimiss mo na siya. You know what I mean, di ba? Ikaw talaga, Sir Vic. Tulala ka kasi dyan. Ano pag iniisip mo? May iniisip lang. Sa trabaho. Kung ano pang kailangan kong gawin. Okay. I see. That's good. So, I'll go ahead na, ha? May meeting pa kasi ako. Okay, Sir Vic. Bye. Ay, nabusan ako. Duha na silang nakabantay na ako na. Si Mama at si Sir Vic. Nakita din nilang akong mga lihok. Sami. Ayaw pala abisin mong launa. Di na makaayaw ni mo.
focus sa trabaho. Focus. Hoy, Bayot! Kumusta yung exam ka di ho? Ay, umana ko bensiri tanan bayot. Oy, huwag ko makatuong gabi. Ay, kini-apil ba kong Miss Gay? Ay, mo di ay! Mawag ka diha, Bayot. Nya, jutlog ka ato yot. Dili sa ti siguro yut. Eh, Kay! naka-answer ba ko? Pila man answer ni mo? Murag, 5 ra ba to yut? Mabuha ko ni mo, Bayet! Sige lang, papa mo! Resulta na ka! Bantay bitaw kag, dili ka ba suya, ha? Why? Ganun ko tawag suya man ko anong inyong rampa-rampa. Kung dili ka maka-study, dili ka maka-answer sa quiz, dili ka maka-himo sa assignments. Anya, nakadamas na kong usa ka malitang dots. What? Usa ka malitang dots? Priscilla, luyo di ay sa kong kasayuran. Usa di kabayot ang akong anak nga si Bong. Iya kinigitago namo. Pero wag yu aso nga makomkom. Kay moabot ra gyud ang panahon nga mahibawan ang tinuod niyang pagkasiya. Kanuna na kong tulala. Sukad nga nakabati ko sa katawas sa akong anak nga murag dili normal sa usa ka lalaki. Nabalaka ko, tuod man luyo sa akong kasayuran, aduna di kitago kandamo ang among anak nga lalaki sa matuod niyang pagkatao. O, diba? Nasyukit ang bayot? Hoy, wait sa ba? Aging sa ba? What's it to? Usa ka balets nga dots lagi. Sure ka na ba yun? Scam, ha? Uy, scam buton. Mas scam pa ng ngone mo yat. Wait, sorry, ha? Hulo, ha? Bugal-bugal, ha? Mega sure lagi yat. Let's do this scam. Ano sa kabalita? Sa baka diya bayot? Ay, syempre. Let's na donate ang maleta bayet. Mo na scam matod pa ni Auntie Clareng. Magkano ba yun? Kailan mong nadawag? 20 kyaw. 20 kyaw? Hala, inulit mo lang bayet. Sure ba? Yo, faksig kilabyot ay. Lanuan. Doon na gini ara ba yun, no? Unsan na? I told ya. Una soya milk ka sa. Wow! Nasuya ko drink ra! Ay, bayot. Ha? Lipa masakir ko, di. Usa? Ha? Palipa ha, masakir ko sunod. Sige yun! Sureness. Ikaw pa. Inunta lang kayo kung kanang na-schedule next time, ha, sa Miss Gay? Excited, Ox! Si Ate Clear man na. Hala! HHHWW! Buhiin ako ba? Nanatan ni si Sod sa campus. Hindi na natasod sa campus. Ha? O ganda na siya eh. Ikaw ako nimo? John, dili masingon, ana. Kay ba na bitaw ka? Sigihan pag ako balik-balik o ga-explain ni mo. Bawal niya akong gibuhat nga ni Sodo Guyab-Uyab, sekreto ra ni. Dili pa igo nga doon ay kitago ka na mo ang akong anak nga lalaki. Hasta sa di ay ang among anak nga babae. May gitago usap ka na po. Ni Sodad ay kini og uyab-uyab. Paita ba yung eh? Kaya ka na mga lalaki diri sa campus nga naibog nimo. Sige na, pachansing nimo, kaya nagtuo man sila nga, wapa kay uyab. Uyab pa lang nuna sila nimo. Nga ako, kung naman lang ko. Magtanaw na lang. Kutob lang ko nga magsilo sa hilom. Masakitan sa hilom.
Sura sa na Claire eh. John, please. Sabtasad ko. Paundangon ko pa eskwela nilang papa ug mama kung mahibawaan nila mag-uyab-uyab ko. Pasalamat gani ka nga, gisugot ka, bisan og bawal na ko. Paabot na lang hangtod nga makagraduate ta. That's the time nga masulti na ko sa akong parents. Tuso na lang ako, Claire. Pero, di ko makapromise ha. Kung makaya na ako hangtod nga makagraduate ha. John, OMG! O na relationship na si Ate Claire? Hamat pa siya. Aray, ay! Ayaw ka, why mong hapag pagkadara? Muro kang nasuya, Mark. Nasuya chokog yung iyon! Sawa ka diha, oy. Di ba gididaan man mo nga maguyab-uyab samtang nag-eskwela pa, ah? Oo, di ay. Nalimot ko pinagkalito ay. Ay, naon sa ko ay. Nais malunggod ko ba? Granas sa gudauntag ko nga. Makabayo na sa diyos, uy. Like you. Ikaw ba? Suyaon sa kayo ka, oy. Bawal lagi ninyo. Kaji ka? Alkansi ko. Si ate nag-secret o uyab-uyab. Ako nagpugog ko. Follow the rules good ko. Ano lang? Kawaday kay secret bayot. Ha? Kanadeng imong kabayot. Di na secret ni mos imong parents nga bayot ka. Bayot? Bong, marikara. Pasa ba? Palihog og alsaan ang usa ka rolyo nga panapton, be. Ay, pasensya na ka nga ikaw gimasuguan og paalsa nako, ha? Basta mga bugat na. Saon, ikaw ra may lalaki din, he. Wa naman si papa nimo. Oh no, fait. Mabugatid yung ko ka ni madugay ba? Hay, silon. Bong, Aha? Unsa ganito, ma? ay naunsa ka man, uy. Nabungol ka na? Amao na, sige magug atubang anang cellphone. Sige paslak anang earphone. Di na lang inuon ko ninyo madunggan. Alsahan ng rolyo sa panapton, kananaa sa likod sa pultahan. Dadaadiri sa kong dool, ha? Aw. Kadang wa pa makuha, ma? Oh, good. Kanang beige ang color. Guy, kabugat ana. Unsa to, Bong? Ingon ko bugat. Ay, sus, kalalaki di mong buhat. Bito? Sige na. Alsahan na. Mama. Bong? Naaktuhan gyud sa kong asawa ang reaksyon sa mong anak nga lalaki nga nagbinayot diyang nahayang kini. Grabe ang among kahugno sa kong asawa. Dihang iyagong nasaksihan ang matuod nga pagkatao sa among anak nga lalaki. Nisyagit kay nahayang kini diyang nag-alsa sa rulyo sa panapton. Usaday kini kamahuyang. Ay ko! Bong! Ay ko! Unsay? Ngano? Bayot ko, ma! Bayot ko! Kinuok ko. Nabuhi ang yun, ma! Huwag na ko nakakabuggi. Hindi ka masakit siya. Hindi ka matuunan, ma. No choice. Maanggot ako na si ma. Tubangan mo. Bayot ko. I'm sorry. I'm sorry niya ni Papa, ma. Diyos ko. Unsaon ako pagsulti si Papa ni mo ini. I hope nga ma-accept ko ninyo ni Papa, ma. Di ba ginagumabugnan? Bayot na yun ko. Han, please. Ayaw itong papekto, ha? Nga naman, Han. Sammy. Bugtong siyang anak na tong lalaki. O niya, naingon pag yun, anak. Grabe nga kong kahugnuhan.
Wa ko kasabot sa kong gibati. Wah, I'm so disappointed. Han, wala tay mahimo. Anak na to siya. Kinahanglan na tong dawato ng kamatuoran. Nga usa siya kabayot. Huwag dili siya matuod ka lalakihan. Ano gon? Kanindot unta sa kong pangandoy lang niya. Kanindot sa kong panglantaw sa iyang umabot. Ambot pamila. Huwag ko basayod sa angay kong buhaton. Naglutaw pa ko karon. Ugno kay ko sa kong nabalitan. Huwag ko makasabot. Paminaw na ko, Han. Pakyas ko sa kong pagkaamahan. Pakyas ko sa kong pangandoy alang sa akong anak. Di bagid ko makadawat nga usa ka bayot ang akong anak. Dili gyud. Han, wa na tay mahimo. Anak na to siya. Kinahanglan na tong dawaton ang kamatuoran. Nga usa siya kabayot. Og dili siya matuod nga lalaki. Di ko makadawat. Dili. Wa ko magdahom ini. Wa. Usag kabayot ang akong anak. Gumikan sa maong hitapo. Kanunay kong nablangko. Nagsige ko gunahuna sa akong anak nga lalaki nga dili ko makadawat nga mahimong payot. Samtang nag-drive ko, na disgrasya ko. Gipapahuway pa siya sa doktor. Mayo na lang gani kinabuhi pa siya. Kinuo ko. Unsa man pagkahitabo, ama? Kaluoy sa Ginoo, nakasulti na siya kaniha pagkamatngon ni agbuot. Hinungdan nga nagkasulti ni. Iyang nisugilon na ako ang paghitabo. Wa siya sa maayong huwisyo samtang nag-drive. Nagsige og huna-huna bahin ni Bong. Hinungdan nga nabangga siya. Daan pagkidlagi ko. Ay, kinuo ko. Bantayanan nga kayo si Sammy. Labi na karon nga depressed kayo siya. Oh, nganong karon ka lang? Ma? Diin ka gikan. Kadlaw na karon pa ka mauli. Wa ko'y tug og pinaabot nimo. Ha? Oh. Nag-makeup ka? Baga pa kayo ng imong makeup? Sorry, ma. Niapil ko, Miss Gay. Oh, Diyos ko, intahon ni mo, Bungoy. Nadisgrasya ang imong amahan dito sa gawas sa nasod tungod ni mo. Unya karon, nag-apil-apil pag juday ka ng Miss Gay, Miss Gay. Naunsa ka naman intahon, oy. Si Papa, nadisgrasya. John, nganong imo mahong kita din eh. Di ba? Maman imong gusto nga wala lang makakita na to. Kita rang duha din sa kwarto. Safe kay ta din eh. John, ayaw. Sige, ayaw. Ngayon ta din eh. Namingan kang ayaw. Pag-usam na ta din eh. Magtinutok kay? Nahadlo ko. Tingali unik bumabtos ko. Dili
laki. Ako'y bahala. Saling ako. Claire. Salamat kay nakauli na gid ka dinhi sa bahay. Mas maayo gid dinhi sa ato kay komportable ka kaysa hospital. Uy, lahi ra gyud. Salamat kay ma. Ay, salamat ba, uy. Obligasyon ti ka kay anak ti ka. O kita rang duha dinhi. O ikaw, pagpakaayo ha. Pagpakalagsik. Aron makabalik ka na sa trabaho. Relax o na dinhi sa mong kwarto kay mag-andam kong pagkaon nimo. Kumusta man ka, Han? Ikaw ang kumusta? Okay na ka? Arang-arang naman ko. Maayo kayo, arasan ko maggabi. Ikaluyan sa Ginoo. Nagpa-apekto manggod ka. Pero nakasabot ko si mong gibatian. Apan delikado kung magsigi kag ingon ana. Sama sa nahitabo nimo, na disgrasya ka. Han, pag-amping in taon diha, ha? Mabala ka ba ako nimo, nakakadislayo. Oo, lagi, Han. Magamping ko. Kumusta man si Claire? Ang iyang pagswila. Okay raman. Nagtarong naman siya siyang pag-eskwela. Si Bong. Dili gudon ako angay musultay ni mo inihan. Pero angay kang masayod. Napasagdan na ang pag-eskwela ni Bong. Nabuang nag-apil-apil anang Miss Gay. Pasagdi na siya. Paundangan ang nasa eskwela. Sam. Claire? Ano ka? Mapasaylo ako. Oh. Oo, say. Mabdos ko, ma. Kinuo ko. Ganong naingon anak man ang atong mga anak. Pamila. Si Bong. Bayot. Nagpabaya sa eskwela. O niya si Claire. Ni Mabdus. Han. Naningkamot manuda kong panarbaho dalis gawa sa nasod. Giantos ko ang kamingaw. Kalisod. Kakapoy sa pagpanarbaho alang kanila. Pero nagbiduang lang sila sa ilang pag-eskwela. Waday pulos ang akong pagpanikamot diri sa California, Pamela. May pagmulit na lang ko diha. Ug paundangan na sila sa ilang pag-eskwela, puslan man. Priscilla, nisamot ang akong kahugno. Diyang nakahibaw ko nga maptos si Claire. Ingon og sa gidatugan ko sa kalibutan. Nawadan ko paglaom sa akong mga anak. O nagkadesisyon kong mupauli na lang sa Pilipinas o magpuyong malinawon kauban ang akong asawa. Si Claire ni uban sa iyang Paris og nag-live-in sila. Samtang si Bong tuas sa Davao na narpaho. Ug kami na lang si Pamela ang nag-uban sa usa ka bahay. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Sami.
Mga kasama, mao kato ang katapos ang sumpay ni suatampo ni Sami dinining atong tulumanon bagong bayani.